Duha ka sunog ang sagunson nga miulbos sa Cagayan de Oro City kung asa dili moubos ngadto sa upat ka panimalay ang naugdaw. Damyos sa maong sunog miabot ngadto sa sobra 1 million pesos. Anya report. Adlaw Miyerkules, pasado alas 11 sa gabi, miulbo ang dakong sunog sa V. Castro Street sa Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Sa mga kuhang hulagway sa Bureau of Fire Protection, tataw ang kadako sa kalayo. Matod sa Carmen Fire Station, dali nilang gisaka ngadto sa ikatulong alarma ang maong sunog. Labi pa nga digkit-digkit kini o adunay mga dagkong establishmento sa palibot niini. Sa ilang tala, miabot ngadto sa tulo ka mga balay ang nasunog ug usa ka parte sa usa ka patigayon. Anaa sa unom ka magbanay nga apektado samtang damyos miabot ngadto sa kapin 1.1 million pesos. Abi na ko kanang experience na ko sa kanang sa news lang bitaw. In real life ba? Diyan mo ma-feel day, no? Lahi ra gyud. Atong i-consider nga made of light materials, so gid kayo pag ano niya, ulbo niya, paspas. Napagid ang dili na to i-neglect ang kaning sa hangin. Wind direction niya. Swerteng walay kinabuhi nga nakalas atol sa mong hitabo. Dugang sa kabumbiruhan, samot nga nagpalisod sa ilang pagresponde ang pagdagsa sa mga tawo o kakulang sa kooperasyon sa uban. Pasado alas 12 sa tungang gabi, nadeklarang fire out ang sunog o ginaberipika pa kung unsa ang hinungdan niini. Kung kanon ta ingani nga sitwasyon no nga total na may bombero, ato lang untang ihatag ang responsibilidad sa ilaha nga sa amoa nga kami mo bahala magkuan sa kalayo o kamo magpaabot ra gyud mo og ihuna-hunaon ninyo inyong safety kay kami ganaon na pud mi sa mong safety. Samtang una pa man ang sunog sa Carmen, adtong Miyerkules pasado alas 11 sa buntag, usa ka balay ang naugdaw sa Zone 2 CDOR SHP 3 sa Barangay Ipunan, Cagayan de Oro City. Hinoon, paspas nga miresponde ang Bulwa Fire Station sa lugar. Daling napakgang ang sunog o wala na mikatay sa kasigbit nga mga panimalay o eskwelahan nga duol sa lugar. Walay nasamdan atol sa hitabo o mikabat ngadto sa 54,000 pesos ang damyos sa sunog. Actually, pag-abot na mo, bakit really ang mga residente dito no, nagpasalamat po ta sa residente dool dito sa Panimalay kay nag-initiative po sila which is mo pa na ang atong mga programa no nga naatay sipag sa pag-train kanila. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.